sa dili pa ta mo adto sa action, gusto na ko ni basahon aron maklaro nato mga kaigsunan ang Ezra chapter 9 verse 3. Nagingon siya dinhi ang reaction ni Ezra. So when I heard these things, ilang na nadunggan hawa pag niya nakita. I tore my garment and my robe. Grabe nga reaction. And I plucked out some of the hair of my head and beard and sat down astonished. Karon mo adto ta sa iyahang action. Medyo kung ako mura og bugat ni nga action nga i-implement kung atong tanahon. Kay ingon siya dinhi, now therefore, human nga ilahaning giimbestigar several months, di po basta-basta. Di gyud nga sa dihang iyang nadunggan, iya gyud investigate to make it sure nga sakto gyud ang information nga niabot niya. Now therefore, let us make a covenant with our God to put away all these wives and those who have been born to them, according to the advice of my master, and of those who tremble at the commandments of our God, and let it be done according to the law. Ezra chapter 10, verse 3. So makita nato dinhi ang ilahang action, put away. Pang salikway yun. Murag ingon ako nga, Palayason. grabe Drastic po na kayo. nga. Grabe ka drastic yun. drastic yun nga reaction or action nga gihimo. Apan gusto na ko nga tanawon pod nato dinhi sa tong leksyon nagingon. In other words, ngano nga musugot man gyud na sila, Diyos nun man kana sila. Ya kaluluoy aning mga bata, aning asawa nga imo na lang yun na Pang papahawaon. salikway, oo. Oh, ingon dinhi sa ato ang leksyon. In other words, the marriages were nullified because they were contrary to the law. So in other words, illegal. So, silang panahon, nagibalaod. Oh, naagi balaod. So illegal gyud to nga ilahang nga kaminyoon. So niingon pa siya dinhi. The process was the solution of invalid marriages. So, i-dissolution yun to kay, dili man na pwede kay, murag yung kanang kwan bitaw, kanang namagog ko'y nailhan nga naminyo, nakasal yun, murag yung legal ang ilahang kasal. The only thing is, wala kay balo ang usa ka parte nga ang katong yang gipakaslan, naana di ay previous nga familia, nga legal pod. So, katong nga marriage, invalid yun to siya. Mao na nga, wala yun to siya. Pero, napoy part ani, kay na naman ni mga anak. Saon man na. So, kung atong tanawon dinhi, according to the custom of the time, the former husband would take care of the transfer of their former wives and their children. In other words, makita na ito mga kaigsunan nga dili ra gyud pud pasagdan. Suportahan gihapon apan dili na ipadayon ang sayop nga relasyon. Alright. So, balik Diha siya mo sa gawas original. ang grasya ug ang gugma. Okay. Pastor Hes o Pastor. Okay, sige Pastor Nildo, murag hapit na rin magdita mauman mga kaigsunan, basig di takabawi ini sa mga gi-discuss na to. Importante kayo ning katapusang bahin mga kaigsunan. Pastor Nil. Yeah, atong nakita ang action ilang gihimo. Gipa palayo ang mga dili tumutuo. Ako nakita ba nga bisan tuod og naminyo ning mga anak nila sa dili tumutuo pero mga buutan. Mao. Kaya nanugot man sila nga gipapahawa, pahawaon. So, ga-reform sila. So, kini siya, ako tagaag, akong pagtagad sa ato mga batanon. If ever your parents nga mo advise sa inyo ha, kay nakakaplag na siya, nakita na nila, kay nga dili na namoy lain nga direksyon sa inyong pakirelasyon ngadto sa mahimo niya inyong kapikas sa kinabuhi. Nga mo apekto sa inyong pagtuo. Atong kuha ang leksyon kining mga anak nila nga mituman sa hangyo o sa mando sila Pangulo. Tingali ang atong mga Pangulo, atong mga leader sa iglesia sa pagkaron, naatay kinaiyang di ta manghilabot sa uban. Sa ubang pamilya ba? Tingali di mahimo na sa ubang Pangulo sa iglesia, mga church elders, church deacon, uban ba diha. Pero kung kamo pahimingnoan manggaling sa itong mga Pangulo, isipan ninyo na mga batanon, gugma na para kaninyo. Amen. Unya, labaw sa tanan ang maginikanan pod, magpasalamat kung naay mga pangulo sa iglesia nga mutabang pagpahinumdom sa mga kabatanunan in general sa church. Kay ngano kana siya pagtabang na gihapon sa imong puloy-anan. Labaw sa tanan minahal nako ang mga batanon.
paminawin ninyo inyong mga ginikanan. Sama sa gihimo nga aksyon. Lisod naman sa itong panahon ron mga pastor nga bulagon pa nang nagiminyo na. Kay dili man na pwede sa itong kapanahon na karon sa ilaha, pwede guro, pero sa ato dili pwede. Ato na lang iampo. Congratulations ni ato nakabarog, apan katong wala makabarog unya na minyo apan dala ang inyong kapika sa kinabuhi papangalagad. Salamat sa Ginoo. Apan katong wala pa, dublihan ninyo inyong mga pag-ampo. I believe sakripisyo. ang Ginoo magkatabang ka na. All right.